Mandaue City Police Office gipabiling ubo sa full alert status ilabi na sa taho nga ang nasud mooy posibleng target sa terror attack sa South Asian region. Sinico Sereno sa report. Sa pamahayag nga gipagawa sa Japanese Embassy nga nadawat og napatik sa GMA News Online, wala hinon idetalye sa embahada ang nadawat nilang kasayuran. Subay niini, gipasidan-an sa embahada ang ilang mga national sa nasod nga mag-amping. Mipasidaan sab ang embahada nga likayan ang mga establishmento nga iya sa mga kanasuran sa Sidlakan. Wala may nadawat nga kamanduan ang Mandaue City Police Office gikan sa ilang uluhang buhatan apan daan ang ubo sa heightened alert ang kapulisan sa Dakbayan. Adjustment ang buhaton sa tanan, adjustment sa kaning nga threat nga bag-ong ni tim-aw na balita karon sa ato ang nasod. Samtang gipahibaw sab ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa Mandaue City Police Office, gagihigpitan na sab nila ang seguridad sa mga establishmento sa Dakbayan, subay na sa pagsulod sa Burr Months. Iyang gipahibaw nga sa miaging tuig, menos lang ang mga nabiktima tungod kay menos pa ang mga establishmento nga nangabli tungod sa COVID-19. Kalisod na sitwasyon sa ato ang mga sa ato ang mga igsuon, sa ato sa public, so we are expecting na naagyon ni siya ang musaka na siya karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.